Ilha og sayri ang karaang pulong Cebuano Binisaya. Ang karaang pulong Cebuano Binisaya ang ato makatunan karon Pebrero 7, 2025 ang pulong nga gipunggutan. Sa ebanghelyo karon si Juan gipapunggutan ni Herodes sa iyang ulo. Punggot in English is beheading. Mo na nga ang title sa gospel karon, The Beheading of John the Baptist. Punggot gani is putol. Mabutan niyag napunggot yang ulo, napunggot ang lubi. Buti pasabot na putol o kalit. Gipapunggutan is giputlan. Ani, o punggutan og o giputo ni og punggot gani kinahanglan mabuwag imong o gikan sa liog. Mo na punggot. Pungguti na kanang lubi pungguti na. So ang lubi o mapunggutan sa iyahang dahon, sa iyahang bunga, putlan nimo sa iyang tumoy, maundol. Lindog rin mabilin. Mo na punggot. Punggutan, pungguti, gipunggutan, giputlan ba, gikuhaan. Ilha og sayri ang karaang pulong Cebuano Binisaya.